Hello guys, skip tani untuk Granny untuk nih Batsilula Grandma kalau saya bawi so easy tayo easy yun na ako sa kumbigtom gabiin na karon pero gigutom ko so mga taglipod ito mao ni ang elevator ni Lola ni Grandma ito nakasaba ay sus ay find Grandma food find Grandma's cookie okay may taon to nato ang Grandma ni cookie dari give me the cookies back. No dili ko Randy's coming to get you. no dili Yes, Granny. ilang naman ka Come here, you. ka I lost my glasses. Where are my glasses? lagi ay gosh Give me the cookies back. tulong siya balik okay huy ay parkour ani may tayong parkour guys may tayong parkour boom may tayong parkour may kaayo tut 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 arita tut nakadagan sa traps tut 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 kuda makambak makambak okay mana tagambak so arita na yeah Give me the cookies back. gigaon na ako ay Come here, you. gigaon na ako lagi kay gutom kay ko hindi na sabot ay tulog ka balik sabot parkour na po tani piyaw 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 saka na but na ta aray musaka sa tanay mura man yung castle ay malipong yung ko ani ron sige latak tuyok gimana to dari so ano yung mga school dari so kayo mga school hala unsa ko ha okay hala unsa na ko naong ay kaya rin na Puyuan ko daw. Balik ta. O, anak ko nang. Hala, naglag ko eh. Naglag day ko eh. Ito. Masunod lang taanin nila. Okay! Nakapasta. Kaya tani ka dong. Give me the cookies back. Lala. Siya. Hala na, di siya diha. May kapoy na kala. Aray yung katandong siya. Randy's coming to get you. Oy, kalayo na kay Nemo. Yan yan. Hala! Uy, makuha kita. Dito yung blind eh. Sama na eh. Dara. Hala!
Sid ubi niya. Sud na ubi. Yan. Kuan para dari? Ay, mukha nito dari guys. Boom. Boom. Ayan, mukha nito dari. Boom. Mukha nito dari. Bish yung mata. Usa ka na po dari. Ito ni. Nandiyan na ay. Nandiyan na. Si Lulo. Si Lulu. Hala si Lulu. Hala namiss ko si Lulu. Si Grandpa. Lugan. Ito mo yung kami. Kaya ba? Nakadagan ba niyo? Ay, di alam ko ba nung mag-drive. Boom! Sobra. Tap na eh. Dry. Uy! Iwanan ako ato ha. Okay. Kapriya po ni sa body person na. Person. Pagdulang ligid no. Ito na ano to dari. So ano ta. Ari. Ham ta pa dong morning sit. Oh hindi. Dili pa. Mana to? Kabriha kadaghan ba to eh? Tungugin sa cookies. Maghimo di ka usab. Ayan, mana na ta! Woohoo! Uy, kang sakay ni bike ni poing. Mana dito po yung nakang cooking. Daghan kayo na cooking. Boom. Nate ani morps. Maora na. Don't forget to like and subscribe. And see you next video. Bye-bye.